Acts chapter 4, verse number 8. Not to verse 14. We'll read the whole thing in English and Visayan. Then Peter, filled with the Holy Ghost, said unto them, Ye rulers of the people and elders of Israel, if we this day be examined of the good deed done to the impotent man, by what means he is made whole, be it known unto you all and to all the people of Israel, that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom ye crucified, whom God raised from the dead, even by him doth this man stand before you whole. I want you to notice that phrase, this man. Kining nga tao diri, nagtindog atubangan ninyo. Kamong makakita niya. Even by him, by Jesus Christ, doth this man stand here before you whole. Ang word whole means giayot na. What na problema sa iyong panglawas. Verse 11. This is the stone which was set at naught of you builders. That's Jesus Christ, the stone that was rejected by the builders. The same is made the head of the corner. This is the stone which was set at naught of you builders, which has become the head of the corner. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Now when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled. And they took knowledge of them that they had been with Jesus. Verse 14, and beholding the man which was healed, standing with them, they could say nothing against it. Saya. Unya si Pedro nga puno sa balang espiritu miingon ngadto kanila, kamong mga punuan sa katawhan ug mga katigulangan sa Israel. Kung kami niining adlaw pagasusihon sa maayong buha nga gihimo ngadto sa tawo nga maluyahon, pinagi sa unsang paagi nga siya nahimong maayo, hibalo ikini ninyong tanan ug sa tibuok katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Jesus Cristo sa Nazareth, kinsa inyong gipalansang sa cross, kinsa gibangon sa Diyos gikan sa mga patay, bisan pa pinaagi kaniya kini nga tawo nagtindog dinhi sa inyong atubangan nga maayo. Kini siya mao ang bato nga gitamay ninyo nga mga magtutukod nga nahimok nga ulo sa kanto. Verse 12, walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain, kay walay laing nga ngalan sa ilalom sa langit nga gihatag sa mga tao, diin pinagi niini kita kinahanglan nga maluwas. Karon, sa diha nga sila nakakita sa kaisog ni Pedro ug ni Juan, ug nakamatikod nga sila mga walay nakatunan ug mga tao nga ignorante, sila natingala ug sila nakakuha og kahibalo may tungod kanila nga sila gikauban ni Jesus. Ug sa nagatanaw sa tawo nga naayo na, nga nagatindog uban kanila, sila walay ikasulti batok ni ini. Dili taas ang mensahe karon. It's a little bit different than most of my messages. Pero ang title sa kong mensahe karon, kung makitaan man ang imong tinindogan. Kung makitaan man ang imong tinindogan. Magampo na ta? Dahil kung mo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, thank you for today, Lord. Thank you for the simple but encouraging truth. I pray, God, you'd fill me with your spirit as I preach. Pray, God, you'd guide my thoughts and my mind. I pray, bless my wife in the nursery with the kids. I pray give her strength. Lord, I pray, God, that you'd meet with us here tonight, encourage the hearts of our people who love you. Please, dear God, work in hearts tonight. Bless us, Father. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. We often sing the song, Barog alang ni Jesus, sundalod ni Kristo, ngadtos kadaugan nato, siya man ang mangulo, hangtod siya mo balik na, dihas iyang himaya, pagabayawon nato, ang bandera niya. I want you to notice that little phrase, Barog
alang ni Jesus, sundalo ni Kristo. Kana ang atong kinahanglan karon sa Dapitan City. Mga sundalo na dili maulaw, na mubarog alang ni Jesus. Acts 4:14, and beholding the man which was healed, standing with them, they could say nothing against it. Ug sa nagatanaw sa tao nga naayo na nga nagatindog uban kanila, sila walay ikasulti batok ni ini. I want to make a statement and I want you to listen very, very carefully. Ang pinaka gamhanan tawhanong galamiton diha sa kamo sa Dios mao ang kinabuhi nga nausob sa kinatibuk-an. Let me say that again because I want you to understand it. Ang pinaka gamhanang tawhanong galamiton diha sa kamo sa Dios mao ang kinabuhi nga nausob sa kinatibuk-an. Sa atong story karon, kining daotang mga pangulo sa nasod sa Israel, nagdumo silang tanan ni Jesus Kristo. Nagdumo sila ni hagikan sa kinahiladman sa ilang kasing-kasing. They hated our Savior. Sila mismo ang mipalansang kaniya sa cross. Sila ang naglaraw o nagkonsabo o namakak o naglimbong aron ang anak sa Diyos. Pagapatyon. Kana ang mga tao nga giistoryahan ni Peter nini nga story. Kining daotang mga lalaki mauman ang permanenteng kaaway ni Jesus Kristo. Diha sa ilang tibok pagkatao, sila kinasingkasing nga nagatinguha nga manghimakak nga kining tawhana nga ilang gipalansang sa cross mao manggayurang Masaya nga ilang gipaabot dugay na. Pagkadako sa ilang kaulaw kung si Jesus mao gayud ang Kristo, ang Masaya, ang manluluwas nga gisaad sa ilang kaugalingong scriptures, ang kasulatan nga sila nagbasa matag Sabado dito sa synagogue, kung ang ilang kaugalingong scriptures, ilang kaugalingong kasulatan nagsaad ng manluluwas mo abot. Pero sila nagpalansang kaniya sa cross pagkadako sa ilang kaulaw. Kung kana na tao nga gidumtan nila o gipalansang sa cross, mao gayud ang Masaya na ilang gipabot. Ganahan gayud sila nga maglimod ni Ana. Ganahan gayud sila nga musaway sa tanan gipangbuha sa iyang mga disipulo. Nangita sila sa bisan unsang rason aron makalutos ug makapugong sa mga tigsunod niya ng tawhana nga ilang gidungtan gikan sa kalalom sa ilang kasing-kasing. Pero sa istorya nga atong gibasa karon, naius ka dakong problema alang kanila. Ganan silang maglimod sa gahom nga anaa sa ngalan ni Jesus Kristo. Ganan silang magpruweba nga ang mga tigsunod ni Kristo mao lamang pipila ka bakakong nga tigpagkaruningnon. Ganan sila mag-prove nga si Kristo wa gyud na banhaw, tao ra siya, dili siya Ginoo, dili siya manluluwas. Kanang mga disipulo bakakon lang tigpagkaruningnon. Pero sila naius ka dakong problema nga mitungha sa atong istorya karon. Diya sa Acts chapter number 3. Acts chapter number 3, si Peter nag-ayo sa usa ka lalaki nga bakol man, sukad migawa siya sa taguangkan. Usa ka tawo nga wa gyud naglakaw. Usa ka tawo nga one time wala siya nagtindog ug naghimok bisan usa ka lakang.
O kini ang problema para nila. Kini nga tao, ilado. I lost my place. Kini nga tao, ilado. Naglingkod siya diha sa ganghaan sa templo, matagaadlaw nga naglimos. Ang tibok katawhan niya ng dapita nakayila kaniya. Go with me to Acts chapter 4. We'll be in 3 in a few minutes. Look at Acts chapter 4. And look what these wicked men say about the miracle. Acts chapter 4 verse 16 saying, what shall we do to these men? Unsa among mahimo ngadto sa mga disipulo? For that indeed a notable miracle hath been done by them, is manifest to all that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it. I want to read just that last line of a sign. O kita dili makapanghimakak ni ini. Kita nakasabot niya na panghimakak. Sabta niyo, maglimod, magsulti nga dali tinuod. Kanang gayud sila. Magpanghimakak ni ini nga milagro. Pero dili mahimo. Kayang taong giayo nailhan sa tanan. Everybody knew him. Si bisang kinsa nga matinud-anon nagsimba diha sa templo, nahibalo nga kana nga tawo uska bakol sayang tibo kinabuhi. O karon naglakaw siya ug sumala sa story sa Acts chapter 3, naglukso-lukso kini nga tawo nga giayo na. Look at Acts chapter 3 verse 8. Kini ang story of the miracle. Acts chapter 3 verse 8. Acts chapter 3 verse 8. Kunana sa amen? And he, leaping up, stood and walked and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. And all the people saw him walking and praising God, and they knew that it was he which sat for alms at the beautiful gate of the temple, and they were filled with wonder and amazement at that which had happened unto him. Bisaya, ug siya nga nagalukso, mitindog, og milakaw, og misulod, uban kanila ngadto sa templo nga nagalakaw, nagalukso-lukso, nagadayeg sa Dios. Ug ang tibok katawhan nakakita kaniya nga nagalakaw, og nagadayeg sa Dios, ug sila nahibalo nga katumaw siya nga milingkod lang sa mga limos dito sa matawong nga ganghaan sa templo. Ug sila napuno sa kahibulong ug katingala niya nang nahitabo ngadto kaniya. Silang tanan nahibalo sa iyang, watch me now, silang tanan nahibalo sa iyang miagi. Silang tanan nahibalo unsang iyang kahimtang sa miagi. Ug ang kaaway ni Kristo, ang mga kaaway ni Kristo, walay gahom batok niyana. Pinaagi sa gahom sa ngalan ni Kristo, kini nga tao naglakaw na. And everybody knew. Kining daotang tao, ganan silang mangdaot sa mga tigsunod ni Jesus. Pero naay usa ka problema. Ang tanan tao duo sa templo kabalo sa story ni ining tawhana og na-change kayo ang iyang tibo kinabuhi tungod sa ngalan ni Jesus Kristo. Let's go back to our text verse in Acts chapter 4 verse 14. Acts chapter 4 and verse 14. Unsa ba ilang problema? And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it. They wanted to, but they couldn't. Og sa nagatanaw sa tao nga naayo na nga nagatindog uban kanila uban sa mga disipulo, sila walay ikasulti batok ni ini. Now stay with me here. Kini man ang mga tao nga nagbayad sa mga sundalo. Nainumdum mo na mga sundalo gi-assign nga magbantay sa lubnganan ni Jesus. Nainumdum mo ni Ana, Roman sila. Gi-assign sila, magtindog sila, murag upat kabuok sila mga sundalo. O sila, human sa pagkabanhaw ni Kristo, nagdagan sila ngato sa Jerusalem o nagingon sa mga pangulo sa Jews.
Turn with me to Matthew chapter 28. Let's look at the story. Kini nga mga tao dali sa atong story nga nasuko gayud kabayan nining ang milagro pero dili sila makalimod ni ini. They're the same ones who paid the soldiers. Sila man ang nagbayad sa mga soldiers aron sila mamakak kabayan sa pagkabanhaw ni Jesus. Look at Matthew chapter 28 verse 12. Matthew 28 verse 12. Kunana say amen? And when they were assembled with the elders and had taken counsel, they gave large money unto the soldiers, saying, Say ye, his disciples came by night and stole him away while we slept. They knew Jesus rose from the dead. They're the ones who made up the lie. Sila man ang nagpataka. Kayos pataka? Sila man ang nagpataka sa story nga ang mga disciples nagkawa sa lawas. They knew! And if this come to the governor's ears, we will persuade him and secure you. So they, the soldiers, took the money and did as they were taught. And this saying is commonly reported among the Jews until this day. Bisaya. Ug sabihan nga sila natigom uban sa mga katigulangan ug nagkasinabot sila mihatag og dakong kwarta ngadto sa mga sundalo nga nagiingon isulti ninyo ang iyang mga tinun-an mianha sa kagabion ug mikawat kaniya samtang kami natulog. I find that interesting. When I'm asleep, I don't see what happens. Samtang natulog ko, dali ko mukita unsa nahitabo kay natulog. That's a really interesting story. How do you know kung natulog ka? Buang. O kung kini moabot nga to sa mga dalunggan sa gobernador, kami ang modani kaniya og manalipod kaninyo. Busa sila ang mga sundalo, mikuha could say midawa sa kwarta o mibuha ingon nga sila gitudloan o kini nga panultihon kini nga bakak maong kasagarang nga nabalita diha sa mga Hudeo hangtod ni ini nga adlaw. What I want you to see here is sila nahibalo gayud nga si Kristo na banhaw, pero nakaplagan nila ang paagi nga manghimakak niyana. Pero sa dihang sila nagatanaw sa tao kang kinsang kinabuhi na usob sa kinatibuk-an, pinaagi sa gahom sa ngalan ni Kristo. Kung kana nga tao nagtindog at tubangan nila nga sa una dili makabarog, kana dili malimod nila. Wala sila ay mahimo nga mamakakabayan niya na kahit tanang tao nakakita. What's the statement right here? Ang kausbanan diha niya ng tawhana mitakop na sa baba sa mga kaaway sa Diyos. We cannot deny it. Ganahan yun! Pero dili pwede. Makalimod man sila sa pagkabanhaw ni Jesus Kristo. Kaya wala na siya, nibalik na sa langit. Si Kristo wala na naglakaw-lakaw. Pero dili sila makalimod sa kausbanan sa tao nga nagtindog sa ilang atubangan. Are you listening to me tonight? I'm saying tonight, ang pinakagamhanan galamiton diha sa kamo sa Dios. Maong kinabuhi sa tao nga nausog sa kinatibuk-an. Kaya na dili malimod nining dawtang kalibutan. Let's go back to Acts 4:16. Acts chapter 4 verse 16. Look at the last 5 words. Acts chapter 4 and verse 16. And we cannot deny it. O kita dili makapanghimakak ni ini. Truth Baptist Church, I told you the message short. We're almost done. Probably 2 more hours na lang. Hapit na gyud, hapit. Truth Baptist Church, here's the message. You ready? Kapuyot ta sa kalibutan nga nagdumo sa atong Diyos. Psalm chapter 2, ako rin mo basa. Why do the heathen rage? The heathen, kanang mga tao nga wala nagato sa tinong nga Diyos.
Why do the heathen rage, and the people imagine a vain thing? The kings of the earth set themselves, and the rulers take counsel together against the Lord and against His anointed. That's Jesus Christ. The word Messiah means anointed. Dinihogan, gipili sa Diyos. Messiah. Ngano nga mga pagano, nagligut-gut. O ang katawhan naghandura o uska walay pulos nga butang. Ang mga hari sa yutan nagpahiluna sa ilang mga kaugalingon. O ang mga punuan nagsabo sa tingo batok sa Ginoo o batok sa iyang dinihogan. Nga nagaingon dayon magpadayon sa verse 3. Kining daot ang kalibutan na karon. Kinasingkasing nga nagtinguha sa pagpanghimakak sa atong pagtuo. Sila magbinuwang sa pulong sa Diyos nga atong gihigugma. Sila maglimod sa kamatuoran nga gisula dere. Pero naay uska butang nga dili malimod nining dawt ang kalibutan. O kanamaong tao nga magtindog nga walay kaulaw kang kinsang kinabuhi na usob na sa kinatibuk-an. Kini nga kalibutan walay gahom nga maglimod niana. Kana maong mutak-op sa ilang mga bakbak. Turn back with me to verse 14 of Acts chapter 4. Last time ng taon na itong verse. Acts chapter 4 verse 14. Acts chapter 4 verse 14. Kunana, say amen? And beholding the man which was healed, look at the next three words. Standing with them. They could say nothing against it. Ug sa nagtanaw sa tao nga naayo na, nga nagatindog uban kanila. Kanang disciples nagatindog uban sa mga disipulo, si Peter ug John. Sila walay ikasulti batok ni ini. Listen to me tonight. The message is simple. Dili paigo na nga kita naluwas. Dili paigo nga kita mismo nagatuo sa kamatuoran ni Jesus Kristo. Kung ganahan ta ang Diyos makagamit sa atong kinabuhi sa pagtakop sa baba sa mga dawtan, kinahanglan na ay Kristohanon nga mubarog. Mubarog. Kinahanglan na ay Kristohanon nga mubarog diha sa iyang kabag-ohan at ubangan nining dawtang kalibutan. Pusa karong gabi, ganar ko muhagi sa atong church. Magbarog na ta alang ni Jesus. Let's stand up for Jesus. Dali ko gana maulaw ta nga magpalain kikanining dawtang kalibutan. Magbarog ta lang ni Jesus. Barog alang ni Jesus, sundalo ni Kristo. Asa man ang mga sundalo kang kinsang kinabuhi na usob na andam na mo barog alang ni Jesus. Now watch me now. Kana nga tao nga bakol, kung naglingkod yapon siya, walay ebidensya sa milagro. Are you listening to me? Kung maglingkod yapon siya dito gawasa sa gate, mubalik maglimos gyapon. Kini akong naandan. Ang milagro, bisang gamhanan yun, why pulos kung dili siya mo barog. Ako musulti niyo karong kung unsay magdasig sa akong kasing-kasing. I'm gonna embarrass Rainiel a little bit. Ma-encourage ko, kung makita ko ni Rainiel padulong sa eskwela, nagbarong. Murag siya, pastor sa Matsay. Nindot! Hey, salamat sa Ginoo na! Uska Kristohano dili maulaw! Barog alang ni Jesus,
sundalo ni Kristo. I'll tell you what else encourages me. Kung makita ko sa mga babae gikan sa mong church, naglakaw padulong sa market, o nagsayaw sa mga dari sa church. That's what encourages me. Barog alang ni Jesus, sundalo ni Kristo. Asa mga Kristohanon na galit mahadlok na magpakita sa kabag-ohan na si Jesus naghimo sa imong kinabuhi. Hey girls, keep on standing for Jesus. Padayon sa pagbarog alang ni Jesus. Kay kana ang mutak-op sa bakba sa mga kaaway sa atong Diyos. Let me just say right here. So, Pastor Mike, usay maulaw ko kay sa akong miagi. Sila nahibalo sa akong miagi. Watch na, kana ang rason nga gamhanan ka diya sa kamo sa Diyos tungod sa imong miagi. Kay kung ang tao kabalo sa imong miagi, kanamo pruweba nga ang Diyos nag-change kanimo. Barog alang ni Jesus, sundalot ni Kristo, ngadto sa kadaugan nato, siya man ang mangulo, hangtod siya mo balik na, dihas iyang himaya, pagabayahon nato, ang bandera niya. Hey Christians, let's not be afraid to look different, talk different, act different. Kaya ang kalibutan walay tubag ni Ana. Makabinuwang sila sa tanan, pero wala sila ikasulti kung makita sila sa kinabuhi nga na-change gayod. Whenever head bowed, every eye closed.